Ania ang kamatuoran, ang unod iya sa yawa, apan ang espiritu iya sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo, karon ang mga buhat sa unod dayag, nga mao kini panapaw daotang pagpakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios-Dios, pagbaton og abilidad sa pagpamarang. Mabasa sa Galacia 5, tudling 19 og 20. Intigusum credo pater mitam corpus spiritu Dios, Deus Deus micam corpus meum, mataram tam crus metamichay. Kita ang kaugatan, kana ang kaunuran. San atas, san atas, san atas, san atas, san atas, san atas. Asa ba ning gibati imong sakit? Sakit ka kayo! Sari! Bako kang salubi! Ikaw ang simong daunggan! Sabari! May uhipan yung ikaw ang simong ilong! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde! Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat! Mama Matilde! Usara ka dagom! Mukirig siya! Iyan sa mga... Antonio! Iyan sa mga... No! Napali ko! Mama Amanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Uy, katapusan nga pagtumot. Gikan pa kaniyan tuwang karon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Kinsa may makaputol ini. Kinsay makatabang sa itong kahimtang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Colliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang o uhipan ang imong utok. Ang mga kaliwat. Intigusum credo pater mitam corpus spiritu Dios, Deus Deus micam corpus meum, mataram tam crus metamichait, sum Deusum sanctum micam, amen. Mga higala ug igsuon, niya ang tagsulat nining bag-otang sugilanon, Fermin Colliantes Gomez. Ang iyang tingog, gipaagi lang nato sa cellphone. Kumusta mga igsuon? Tugutin ninyo nga ikababati nako ninyong tanan ang akong pasiuna nga bahin nining bagotang sugilanon, ang mga kaliwat. May pinulungan sa Latin, may pinulungan sab sa Hebrew, ug may pinulungan sab sa Aramaic. Ug kini mo gitawag nato nga maong pinulungan dinis Pilipinas ug orasyon. Nga gitawag usab nga panultihon sa mga tawo nga adunay tago o sekreto o hilom nga kaalam. Sama sa mga tambalan, albularyo, anting-antingero, o ngadto sa mga tao nga mahilig kaayo sa gitawag og hilom nga kaalam kun abilidad. Obtene mihil benedictionem Dei, et pax mei enom quiam seperari ad Deum. Amen.
Sumapa sa kasaligan nga tinubdan, kumutungod kay kining labing ubos ninyong tagsulat, aniya naman karon sa Mindanao. Sadyang nisantop sa kong kanahuna nga sulaton ang kalibutan ng kinabuhi sa mga tao nga sama ni nila. Naningkamot kita nga ikahimamat ang mga tao nga sama ni nila. Ni adiri sa Mindanao ang buot sa mga tao nga sama ni nila. Mutuo mo og dili. Tulungan to sa upat ka mga personas na kong gikahinabi nga sama ni nila. Apan ang ikaupat, wa matiwas ang akong tuyo tungod kay kinahanglan man nga mularga siya og layong lugar kay kinahanglan kuno kaayo ang iyang serbisyo. Wa na ko mangutana kung unsang klase sa serbisyo ang iyang giingon. Apan sa akong hunahuna tingali adunay nagkinahanglan sa iyang abilidad. Apan abi ninyo, ang upat nga akong gikahinabi managsama gyud o parihas gyud og mga deklarasyon. Nakapanglingo-lingo ko tungod kay dili sila mga kaila. Lagyo ang ilang gipuyan sa lain-laing probinsya sa suksat dyan magpuyo. Usbo na ito managsama gyud ang ilang mga pamaagi, ang daot o paktol o barang. Ang daot o paktol o barang mao ang pamaagi nga hatagan og grabing sakit o bugat nga balatian ang biktima ug mao'y maingan sa iyang kamatayon. Ang barang gawas nga buhatag kini og grabe kayong balatian ngadto sa gibarang kung biktima. Ang barangan musugo sa mga hayop ug mga insektos ngadto sa mga hormigas, uk-uk, ud, bakukang, buyog ug ang grabe gyud kayo nga makapangilinbawot sa balahibo mao ang uhipan. Ug uban pa gyud nga musud sa lawas sa tao o sa biktima. Matud pa nila, kadaghanan nga mulihok ug moatake ang mga insektos nga manduan sa barangan mao ang panahon sa kagabihon nga panahon usab nga matug ang biktimahon. Matud pa nila nga ang kagabihon mao ang panahon nga makasud ang mga insektos sa sud sa lawas sa biktimahon. Ang mga buhat sa mamamaktol ug barangan magmalampuson kuno tungod kay mogamit man sila og orasyon, ingon man ritual. Maluwas sa usab kuno ang biktima kung mahibaw-an dayon nga biktima siya sa barang o paktol. Ug madadayon kini ngadto sa makamaong mananambal ug aduna usab kini hilom nga kaalam sa maong abilidad nga ikasugakod ug makasukol sa barangan. Kung hataas ang iyang ang-ang nga nakatunan kaysa ni barang, dan kahatagan niya og kaayuhan ang biktima. Daghan pa mga kasayuran kung informasyon wa pagid nato masayre kung unsa ang kalibutan ug kinabuhi sa sama ni nila. Apan nining higayon na kining labing ubos ninyong tagsulat, mudapit kaninyo, dapiton kamo nako og namo nga sugdi og ayaw gid kamo kasiklat sa pagpaminaw nining lahi og bagotang sugilanon. Ang mga kaliwat. Ang dapit, ang lugar ning atong sugilanon mao ang gitawag og Central Mindanao, ang tumatungang Mindanao. Duha ka klase sa tao ang buot ihulagway sa atong tagsulat ning maong sugilanon nga adunay talagsaong kahibaw kun kaalam kun unsaon pagsilot ug kasilutan kadto mga binuhat nga nakasa sa iyang isig kaingon. Ang usa nagtangkil ng daan sa kapungot ug kaligutgot ug bisan unsaon way malumo sa iyang kasing-kasing tungod kay ang mihari sa iyang pagbati mauman ang kabangis ug way kaluoy ug way pagsabot ug pasaylo og kinisiya mao si Matilde. Ang ikaduha nga tawo nga buot ihulagway sa tagsulat mao ang laing binuhat nga aduna usay abilidad sa hilom nga kaalam kun unsaon pagsilot ni atong nakasa sa iyang isig kaingon apan ang iyang malumo nga kasing-kasing ug dunay maaghop nga pagbati nga dili madali-dali nga motuo. Apan hinunua mangutana na siya kung unsay tinuod nga hinungdan kung angay bang silutan sa iyang nakatunang kaalam o dili ba angay silutan. Kini siya mao si Amanda. Apan kung dunay duha ka klase sa hulagway sa maong mga klase sa tao nga atong gihisgutan, may duha usab ka klase sa makasala sa iyang isig kaingon. May makasala sa iyang isig ka tao nga gituyo gid niyang makasala kayang tuyo nga pasakitan aron mag-antos sa kapait ang iyang gikaligut-gutan. Apan aduna bayay nakasala nga wa gid niya tuyua nga kun mangayo siya og pasaylo
angay gid kaayong pasayloon. Si Matilde ug Amanda usa na kahigpit nga karibal sa gugma. Si Matilde ug Amanda higpit nga karibal sa abilidad ug kaalam. Si Matilde ug Amanda managsamang mamamaktol ug barangan. May gabi, Amanda. Mayong gabi, Diego. Unsay ato nimo? Doon ako ay mahinungdan ko. Dali, dayon palihog. Lingkod, Diego. Maminaw ko nimo, Diego. Mahinungdan ko kay kung tuyo ni mo, Amanda. Di na ko makaantos kay magdugay pa kinagipati ko kay Kwaos. Sa akong paminaw, murag kilubong ko kinahinay. Gusto na ko gamatagan og makatarungan ng hustisya ang akong kahimtang. Ug sa kahimtang sa babae akong gimal o gigugma. Karon, unsay gusto nimong mahitabo? Gusto na ko ngayong patyon ang laki sa babae nga akong gimal o gigugma. Ipabarang na ko siya nimo, Amanda. Patya ang laki sa babae ang gimal o gigugma ko pa kayo, Amanda. Mao basab kining babae nga imong gihigugma? Nahigugma basab nimo? Nagbinahalay kami sa sukusa. Nagkigugma ay kami sa sukusa. O kining lalaki nga buot nimong ipabara? Nagsamok-samok lang kining lalakiya sa mong panagigugmay. Dugay na kay kami nagkasabot. Kinsayngan sa babae. Lucia. Padayon. Dugay na kamo nga... Dugay namin nagsabot, Lucia. Magpahimutang. Apag tungod aning lakiya, dili ba na yun ang among maplano. Tungod sa kasabukan aning lakiya. Kinsayngan sa maong laki, Diego. Joaquin. Hain man magpuyo kini si Joaquin. Kuan, kining. Unsay kuan? Unsay kining? Hain magpuyo si Joaquin. Hain magpuyo si Joaquin. Ayaw pag-ungot-ungot sa imong sinultihan. Nasa sa gipuyan ni Lucia. Oh? Pasabta ko. Ang gipuyan ni Lucia mausad ang gipuyan ni Joaquin? Oo. Nga naman. Tungod kay... Diego. Bana o asawa man silang duha. Magtiayon na sila. Kanaog. Mana, bana o asawa sila si Joaquin o Lucia. Apan, wala gugma si Lucia siyang bana. Ugiya may gugma si Lucia nako. Kami na nag-isipay nga bana o asawa si Lucia. O kana si Joaquin, nahimo lang siyang laki Lucia. Kanaog na, Diego. Ikaw o kanang Lucia mo'y angay barangon. Ako na nuulog si Lucia ang angay barangon. Kaya mong ustisya. Ayaw kog pugsa or mga tsikag-od. O magluha kag alimatok. Ayaw lang sa bana. Kikinibiya akong pagduol di mo. Tinuod biya ni. Punuos pagtuos imong abilidad og ni mong mismo amat. Uno. Dos. Oo. Ato. Kalimpiyan ko kuyo ni mo, Amanda. Ano to, ma? Kinsa man to? Katog na dong, Antonio. Akong kaila sa Pikas Barrio. Nag-usap to siya din eh. Usap iyang tuyo. Wahinungdan ang iyang tuyo. Nagsamok-samok lang. Matulog ko ba? Maayong gabi anak. Lahi na ang panahon. Kung kinsay sayop, maoy husto. Kung kinsay husto, maoy sayop. Amin ako, Mama Matilde. Unsang oras ang imong klase, Loretta? Karong alas 8. Ato na ko, maha. Paulay dayon kung mahuman ang klase. Oo, ma. Ma, di ay tao, nangita ni mo. Dayon do, dali. Samukan ka magkukang manok ka. Kusog magilog og tuktukon. Mikire ka hinuon. Unsay toyo? Ikaw si Matilde? Unsay toyo? Mao ka na karon ng among kahimtang. Gusto na mo ni Lucia nga masulong na mo ang among kaugalingon. Ug matuman na kini kung mamatay ka ng iyang bana nga wa na niya gugma. Kay ako may gigugma, Lucia.
Ug dili ang iban. Magkatarungan ba kini? Nga ako ipabarang nimo si Joaquin. Magkatarunganon kaayo, nganong dili. Unsa man klasya sa kamatayon ang gusto nimong mahitabo aning banas sa imong kabil. Laygay o sama sa kilat kadali. Kanang sama sa kilat ka kamatayon. Aw patay dayon siya karon-karon yung adlaw. Kada, mao ka na gusto nako. 10,000. Ha? 10,000? Kung dili nimo kaya, pwedeng 5 ang idawn. Impason nimo kana kung mamatay ng imong ipabarang. Nanungwa ka mo tingog. Moatras ka. Gimahalan ka. Moatras ka. Patakan ka gihapon charge para sa consultation. Ayaw ikalain. Ayaw gusto ko nako. Gusto ko maniguro. Dili ingon nga wa ko'y pagsalig nimo. Misalig og bituo ko nimo. O baniog na kayo gimungan. Mahimo man diay nga kaduhaon. Mao nga kaduhaon na nako. 1, 2, 3, 4, 5. Niyay 5,000. O ihatag lang ako ang laing 5,000 kung mamatay na ang akong ipabarang nimo. Dawatan na kini 5,000. Ne papel. Isuwat diya ang imong angan sa imong ipabarang. Edad ug kain magpuyo. Ayaw ng bulpina. Ay nagamit ang bulpina. Dili mapapas ang bulpin. Kaning lapis may gamita sa pagsuwat. Kaning lapis. Kaysa yung mapapas, sama ka sayon sa kinabuhi nga imong ipabarang. Joaquin Camisa. Edad. Dali nga rin. Nagsunod ko. Kangiog yung kwarto. Morning akong kwarto. Anay ko din kung doon ay magpabarang na ako. Kung doon ay ipabarang o ipapaktol. Nga rin ako. Naayo sa kalapira sa tao nga naa sa altar. May dinagkutan nga kanila sa hubon sa kalapira. Nganong imo mo kong ipaso din Hay mang papel nga imong gisuwatan sa ngan sa imong ipabarang. Diyara. Ayaw ka nang ihatag nako. Adto ka na ihatag. Adto ka na itunol sa kalabira. Pero wa may kamot ang kalabira. Anak ka na ni mo ipaagi ang papel sa lungag sa waniyang mata. Oo. Tuana, gisuksok na ko sa lungag sa mata sa kalabira ang papel. Og nasoda sa uos kalabira. Ayaw kalimot. Oras nga mabalitaan nimo nga bag-as na ang imong gipabarang. Balik dayon din aron maimpas nimo ang imong bayranan nga 10,000. Oo. Paghuwat. Kini mo'y timan ipag-ayo. Kay mao kini ang labing importante. 13 oras. 3 minutos o 3 segundos nga ihatag kanimong lugway aron imong ihatod ang 5,000 na kuha. Kung mulapas gani sa 13, may laing mamatay. Usa? O kisa may laing mamatay? Imo na lang unyang mahibawan kung kinsa. Sakitan ka gyud. Kung palabyo nimo ang 13 oras, 13 minutos o 13 segundos, human mamatay ang imong gipabarang. Basig mo nga abkaon niya kung kinsa ang sunod nga mamatay. Oo. Timalaan ako na. Magawas na ko. Hari na ko.
Kunwa pa ka ba ito ni? Wa ko aning mat, oy. Murag baligti akong aning mat. Pagkwintahan lang ko pila ka buka kung nauya, bisang piungan pa. Pero kaling mat, pati kyaog ko. Aw, mao di ay nga, wakay tingog-tingog diha, ha? Kay, nagtutok-tutok ba ka sa maanya kayong babae nga ang pinasuhan miduyo sa kanidot sa kurtis yung lawas. Sorry kaayo ha, may istoryahan pa mi si ma'am. Ganina ka na din eh. Dili pa mandugay. Apatambang lang ko nimo, Delorita. Nahibaw na magyun nga kining akong amigo na ninguha na nimo. Kung dili magyun ka nako, kung po na nagyun ka nako, kung sumula na ka akong nao nga aslumpas murag suka, aw kinahanglan nga akong amigo mo ay imong ipulin ako. Ada na ta? Oh, tana. Alas 12 na. Mao gitingali ni akong papel. Di tagdo niya biyaan lang dayon. To na sila ay. Ay, kaangayan sa duha. Parison kayo! Untok alas 12 sa oto. Ipahimutan ko na ang tanang mga kinahanglan. Maalas 12 sa oto, umalas 12 sa tungang gabi. Buutan ug matinumanon ang akong mga mananap nga sugo. Ilog na lang balihog, Noy. Ano lang ko ba naog, ha? Amping. Noy, kadiyot lang, ha? Kadiyot. Sa di pa ko manaog. Mautana unta ko nimo sa akong gisulti nimo. Gitiman ang diyan ako. Insakto ng unang kabuan. Karong adlaw. Akong pagpaabot ko na kanus ako nimo sugta. Pwede ho, uy. Wa kay nasabtan? Ha? Apin ako may nasabtan ka na. Unsa ba? Tinuod ka? O, lagi. Sige na, kanaog na. Basta? O, lagi. Yay! Uy! Kulong ko ay! Manaog na ko. Sige. Nay, plito. Balig, tulo na kabuok. Gipliti hati kagapil, Nay. Larga na, nagbitoy. Niya na day ka? Ganiya ka rin nagbarog diha sa kuloyo? Maayo kay niya ka na di ay. Giandam na nako ang lamisa. Maniod to na ta. Hoy! Hoy, kaugot pa ni mong nigakos na ko. Ay, noon sa maning anak ka. Hoy! Naunsa ka, oy! Naunsa ka? Walang. Ha? Hoy! Ngano ka? Walang. Nalipay lang. Saan kayo nungdan sa iyang kalipay? Kimanduan ko ikaw. Buyog. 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 Kimanduan ko ikaw. Lampini. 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 Buyog. Lampini. Buyog. Lampini. San atas. San atas. San atas. San atas. Mga matindi! Dali ra. Mama Matilde. Ayaw diya sa suok. Dali,
Dool nga rin. Dali na. Dool nga rin ako, anak. Mama Matilde. Nia, gigakos ko na ikaw. Nahadlo ka pa ba? Nalimot ka dayon, no? Bago ka pagani na akong giingnan ni atong nakita ko nimo dinhi. Dinhi gihapon sa sud aning kwartuha. Kunwa ko dito sa gawas, ilapi na akong sirado gani kining kwartuha. Ayaw tuktuka ang pultahan aning kwartuha. Kay wa ka mahibaw nga ni apa ko dinhi sa sud. Labaw sa tanan, kuni aman gani ko sa sud, dili ko magpasamo. Dili ko gustong maisturbo ko. Dili ko gustong masamo. Tingali, dili na kini mausab pa, Lorita. Mama Matilde. O ginaot nga dili na ko magbalik-balik pahinumdum nimo, nga dili o dili gusto nga masamok o maisturbo ko kun ni ako aning kwartuha. O Mama Matilde. Nakasabot ka na. Nakasabot, Mama Matilde. Dili na ko gusto nga mubalik pa ko painumdum ni. O Mama Matilde. Isaad na ko, Mama Matilde. Ipanumpa. Dili na cute. Ipanumpa na ko. Dili na kini mausap. Maayo. Unsa magiday kining kalabira nga niya sa altar. Unya gitungtungan og nagsiga nga kandila. Ay, husto di ay. Pasaylo ako nga nagkuhang ko paghatag nimo impormasyon. Nahadlo ka ba aning kalabira? Nahadlo ko kay kalabira ka na sa tao. Nahadlo ka ani? Nga kalabira man kini sa apuhan sa imong apuhan ug apuhan pagyud na kung babay? Nganong ni aman nimo, Mama Matilde? Matud pa sa apuhan sa kong inahan, nga imo usab nga apuhan. Nanugon ang tag-iya aning kalabira kanila. Nga kun mamatay na siya, kun malubong na siya. Palabyon una namo ang pila ka mga tuig, sukad siya malubong. Human sa pila ka mga tuig, nga mabukog na siya, ipakaot niya ang iyang lubong o ipakuha niya ang iyang kalabira. Mama Matilde. Ang labing unang mitipig o mag-amping nining kalabira, mao ang apuhang babay sa akong apuhan. Unya, gipasa na usab ngadto sa laing apuhan o ngadto sa laing apuhan sa henerasyon sa atong mga kaliwat. Hangtod nga mikanit-kanit ang laing-laing henerasyon sa atong mga kaliwat, ang nagpasapasa ni ining maong kalabira. Hangtod nga ni anak kini karon sa modernong henerasyon sa atong kaliwat. Bisan pa sa mga daghan na kaayong mga katuigan nga nilabay, sukad sa pagkuha ni ining kalabira sa apuhan sa mga apuhan sa akong apuhan. Wa gyud siya maunsay. Tungod kay gitiapigan kini pag-ayo. Ug labaw sa tanan, giampingan kini pag-ayo sa matag kamot nga mooy binlan ni ining kalabira.
Hangtod nga ako mo'y napinlat sa akong inahan, nga mao ang imong apuhan. Kinahanglan nga kanunay kining magsinaw. Matag ikapito ka Biyernes, kinahanglan tiguon kining kalapira. Sauron ang ginigo nga tubig ni ining kalapira. Unya, ibalhin ining dagkong tibod nga niya sa ubos sa altar, tungod gayot sa kalapira. Og mao kini ang usa sa gigamit nakong itambal nga makaayo gyud sa balatian nga akong tambalan. Mangutana ka, nganong ingon man ni ini ang kasayuran nga ako karong gitukan kanimo? Tungod kay ang tag-iya aning maong kalapira, mao ang giila nga labing hawd nga mananampal sa ilang panahon. Kutob ni bisan kinsang mga kaliwat nga mao'y mabinlan aning maong kalapira. Ilhon nga maayong laki nga tambalan. Ug mao na kini karon ang imong inahan. Giila ug gipantog nga tambalan. Nganong ingon man ana ang imong tinan-awan kanako, Loretta? Kuwang kag pagtuo. Wa ka di ay makakita nga halos matag adlaw may muanhi kay mangayog tabang ni ining imong inahan. Loretta? Nakabati ko mga tingog sa mga buyog kaganina, Mama Matilde. Mga buyog. Mga buyog. Hangad og tan-awa ang mga haligi ug mga kahoy nga nagbabag sa ibabaw. May mga lungag. Anaa sila diya puyo sa lungag. Dili lang kay mga buyogra. Dili kay mga buyogra anak. May mga bakukang usap. Daghan kay mga buyog ang ako nadungog nga kusog kay nang lupad kaganina dinhi sa maong kwarto. Paano ko'y nakita bisan usa? Hain naman sila. Nangitag kapanginabuhian. Igo na tingali katong imong nahibaw-an nga mao'y tubag sa imong mga pangutana. Last na lang ni. Last na lang na. Unsa imong gibuhat dinhi kaganina sa akong pag-abot? May mianhingan ni. Nagpatabang ka na ako. Sorry sa imong nakita kaganina nga rin ako, anak. Nasuko ko, wa ba? Misiga pag-ayo ang imong mga mata sa labihang kasuko. Murag nagbaga ang imong tinan-awan. Unsay ato? Mayong udto. Ikaw ba kadto si Amanda? Unsay imong toyo nako? Importante kaayo. Ma? Antonio? Adto ka na? Adto ko, ma. Pamin ako, ma. Mabalik na ko sa eskwelahan. Adto ko, ma. Madugay-dugay ko pa uli karon, ma. Muhapit ko sa library. Lakaw na, Antonio. Salamat, ma. Dali sa sud, palihog. Salamat. Sobra na kaya ang panagdaog sa akong maguwang. Gusto niyang angkonon ang tanan. Gaunta. Gitaro man unta og bahin sa among mga ginikanan. Andohan ako ka mga igsuon. Ikaw na lang sa paghilak. Tungod kay wa sila'y daganan. Hasta taon ang duha kakabaw o duha nila kabaka. Gibira dayon sa among maguwang. Kay wa sila makabayad sa ilang gibahilo nga kwarta. Pero ako dili jud ko musugot. Nga ang among yuta og bahay nga gipuy-an. Imbargohon sab sa among maguwang. Tungod kay bihangyo ko niya. Nga sa sunod buwan ko na lang mo bayad niya. Pero dili siya musugot.
Kinahanglan yung ko nga karong gabi. Kinuo ko taon, wa na itawag among gipuyan kay iyang gipadlak. Igsuon man ka na ninyo. Dili gyud pahangyo. Mura na siyang dili na mo igsuon. Wa na siya mo ilang igsuon, Bidia. Grabe kay mo daog kay kwartahan, banggod. Ipatrabaho nimo ang inyong maguwang? Oo, oy. Di na ako siya maagwanta. Nganong imo kong gitutukan. Nganong imo kong gitutukan maayo, Amanda. Ngiladi ag batasan ang inyong maguwang. Kanus aman ang imong gusto nga hayaon ang inyong maguwang. Bisan may atunog kiladog daotan kay batasan ka ng akong igsuon. Pero amo siyang igsuon. Amo siyang maguwang. Mao nga nakasabot ni mga manghod nga dili lang unta siya mamatay. Inyo lang patagnon? Oo. Patagbo lang unta na mo. Oh. Pabuturon lang nato ang iyang tiyan. Matagtaob sa dagat. Mubutod ang iyang tiyan. Balig usa kadangaw. Og mataghunas sa dagat. Muhiyosad ang iyang tiyan nga mupilit sa bukog sa iyang hawak. Dili man ka ninyo ipapatay. Aw, ingon lang ana nga dili siya makasabot kung unsa na'y nahitabo niya. Nga bisan kinsang mga doktor, dili sad makasabot sa balatian kung sakit na mitakboy niya. Basta kay dila sa taon siya mamatay. Kayo usbon ko. Bisang magkinaunsa pa ang kalibutan. Apan amo gihapon siyang igsuon. Amo gihapon siyang maguwang. Apan wa siya mo bati og ingon ana diha ninyong iyang mga igsuon og manghod. Sagdi lang. Basin pa di ay. Makamatngon na siya kung mahitabo ng giingon ni mo nga niya. O niya. Pilay among ibayad ni mo. Naaday kay kwarta? Di ay among tampon-tampon na mong managsuon. Giputos na kong maayong panyo kay mawaon niya. Ni Arao. Ibalik na sa imong panyo. Ha? Makaila og makasabot ko ni atong magpatabang nga nagkalisod taon sa pagbayad. Makaila og makasabot sad ko ni atong maipatrabaho apan way ikabayad. Ilabi na ni atong gidaog-daog. Ilabi na gyud ni atong way mga saha pero gisakit. Mutabang ko nga dili magpabayad. Muhatag kog serbisyo ngadto nila nga libre. Uwa ka magtuo nga. Ang matuod nga tao, mao katong muhilak kay gidaog-daog. Ang matuod nga tao, mutabang og maluoy ni atong gisakit. Ang matuod nga tao, mubati og kapungot og kaligot-kot ni atong mga mananap og salbahe sa batasan. Isuwat ining papel angan og edad sa inyong maguwang palihog. Amanda. Ayaw. Kini nga akong ballpen ang gamita. Lahi ang inyong ballpen kaysa akong ballpen. Kining ako ang giampuan sa piniling oras ug adlaw. Dawata. Salamat kaayo, Amanda. Unya, napasalamat kun mo epekto na ang inyong gipatrabaho na ako. Ayaw kalimot. Magpaubos o magpaubos man ang tao sa panaog-daog, apan may utlanan gyud ang tanan. Ang sama ninyo, mao'y ganahan gyud na akong tabangan. Amanda. Makalakaw ka na. Obserbahin ninyo ugma sa gabi.
Silingan ra ba mo sa inyong maguwang? Dool ra. Obserbahin lang ninyo ang inyong maguwang. Mutaob ang dagat ugma sa alas 8 sa gabi. Ay lang lagi mo kabalakan ni aman ko. Mao lagi ni karon ng problema. Kay kanang imong Mama Tilde taon, Mama Matilde ni mo Lorita. Matawag man na siya Haring Gangis. Aw Rainas Gangis day kay babae man na. Baniog naman sa mama ni Mama Matilde bihang kaisog. Nya, kuyaw kayo kung masakpan ka nga kuan nga nag Esprijin barbularong duha si unyot bigo na ko nagkulating bukbok yung duha yun may tabo na nag Esprijin barbularong duha. Ako ay masalin yung duha nga batayan ta mo anila mo din lingkod-lingkod mo. Basta ka ha, Lokring ha? Ay ulag din na unsawang ka. Salamat, Lokring ha. Ako'y bahala. Tana, Lor, tana. Oy mga batasa hoy mga way batasan. Paliti ko yung isikriyam, oy! Ha? Ano ba yung isikriyam ba? Ikaw na bugoon yung kanyot, oy! Ice cream god! Uy, madlokit ko, uy. Pumatali mahim mo. Di sa maayo nga, magpasabot na dito sa eskwelahan. Kay, may bawaan niyo sa daghan nga, gisugot na ko ni mo. Dili na, Ha? Unsa man di ay? Unsa kay buhaton sa kong inahan kung may paus siya nga nakuyap-uyap na ko. Tinaod gid nga isog ka ng imong inahan? Grabe kaayo ka isog. Labi nagmasuko siya. Dili masabot ang iyang dapoy tan-awon kung masuko na. Magbantay rin kita. O kung makahuman na niya tas atong pag-eskwela. Pila naman isulbad ana ay. Di na masukong imong inahan. Kung makahuman na ta, inya magminyo ta. Diya uy. Kasayo sa di mo nagkiskot ana uy. Asa man dita paingon? Anak mo gina diha. Basta, tiban ini, Lord. Tungkol sa kadugay, may bati ko gugma diyan mo. May gamot na kiting maayo. Ubisigin sa, uy, makalangkat ini. Ikaw rin yun ugwa na kirain. Ikaw rin yun ang akong gigugma. Ug akong gigugmaon. Uwa nilain. Balak man. Pero, touch ba ya kaayo ko? Dugay naman sa ko nga na in love ni mo. Pero gituyo lang na ako nga di ka na ako sugtuin. Pero bisan og saon og pugong no. Hala, ngit naman di ay I love you. I love you. Dali. Git anta. May pagkatago na to ining ubos sa rebulto ni Rizal. Labong sab ang mga San Francisco. Antonio. Kiss na sa atong lips, Pi. Saan man? Hindi ko kahibaw. Magtuon ta. Sige, saan man? Kiss sa atong lips. Sige, Bi. Ninduta di ay, uy. Usap. Sige. Usap tagi sa lips. Tama, Malorita! Unsa? Tago dito. Dili, tago dito. Asa ko, Aki? Dito. Tago dito. Dali sitsiyo ninyo ba? Ha? Ang sitsiyo ninyo ba? Kaya niya naman paingon din niya ang isikriyam. Sitsiyo niyon. Sam sa Lokring, uy. Kuya Juan ba yung kulukring? Ay, kuyawan biya kulukring. Kuya, uy. Ay, kuyaw diha kay samtang nagbantay ko nyo dito, nagsigim sa kong order o dugang ang mga isikriyam sa taon. Taga, hindi ko nyo bayan kayo upat ang isikrim ako nakaon. Suluhan na diha, Lokrisyo. Ha? Uy! Tanan, Uy! Antonio! Uy! Sipat ay... Hoy! Asar mo! Bayan na yung sikriyam! Kisa ba yung bayad at yung ikawin mong ice cream, bay? Ha? Kuhan, kining manghugas lang ko sa inyong mga plato, bay. O diba, hugasan ko ng apa nga sudla na sa ice cream. Ikaw na ba ka na, Antonio? Oo, Mamanda. Ako. May gabi, Ima. Pagilis na dito.
Kaya andamo na nako ang lamisa kay manihapon na. Oh, ma. Kabuutan gyud si kong inahan. I love you, ma. Murag dool na gyud kaayo ko sa tubag. Nganong malipayon kaayo ka. Oh, wa ma oy. Kuan, mahalag gyud kay kanako, ma. Tungod tingali, kay full grown na ka. Nga pagkaulitaw. O gang hingpit na maulitaw. Natural sa iyang kinabuhi nga. Nga unsa ba? Mahimo ba na akong mahibawan kung kinsay imong gihigugma o gihigugma ka usab? Wa pa moy. Lagi lang, kung ana gani, ikaw gid ang unang mahibaw. Bantay ka gyud. O lagi ma. Mag-ilis na ako, ma. Wa si Mama Matilde. Maghinay ko nga to sa gilain nga kwarto. Basi na nasab si Mama ning kwarto, ha? San atas. San atas? San atas. Unsay ipasabot sa San atas? Sama ni oy, dali man. Tiwaso na to ini sa liyo sa inyong bahay ni Joaquin. Wala chiko na ano. Kisa, imo ba na? Si Joaquin? Didi pa. Ako pa. Na anak ko. Uy, paluway ni hiniktar siyong balay. Trawa na. Mura sa nakaupaw bahay na. Amaw. Ay, di kugas ko mapaaw eh. Imo magugong gipaod sa tangkal sa hiniktan. Mimpi, isulong magbalik ang imuhang shorts pants kayo. Mapunta rin si Joaquin. Alas 12 na biya pasados itong gabi eh. Tara niyo. Buka ng bana ni mo eh. Musurindir pala siya. Malinahon tata. Lucia! Si Joaquin. Ang ako na ng bana. Madali. Lucia! Mura magdaibaw nga ni ata sa luyo. Wala. Masakpan na tayo ni Joaquin. Lucia! Parang di ko. Nag-unsa mo din his luyo. Kuan kini. Kuan Joaquin kani. Laki nga barangan si Matilde. Chico, patay na ang iyong bana. Klaro, wag maayo kung patay na pakinig akong bana, Chico. Wala na siya maginawa. Patay yun ay. Bebe, klaro na to ang iyanaw. Joaquin ang taon taman mo, Noy. Ikaw manggod! Nakamatgun ka naman unta. O ako mahigugman mo. O kani ako mahigugmas imong kumpare, Chico. Pero nagpaputa-puta o nagpapungol-pungol ka lang yun. Hawa maunan ni mo. Mga sorry kayo. Sorry. Nalulus siya. Chico, tanawar ko na yan, ino. Nga naman. Maklaro ni mo? Tanawar ko ba yun? Hurot yung bilib na ko nang ganyan nagpatil kita. Buyog mo rin may gawas yung ilong. Napagilain. Bakukang rin may gawas sa naggangan yung baba. Sige.
Paulit na yun sa inyo. Lakaw na! Kasi gito na kayo ko sa maslingan. Oo. Nakasabot ko. Pagdali kayo mo singgit na kong tabang. Dali! Tabang! Mga silingan, tabang! Enti sumi obtini mihil benedictionem diet pax me enum quiam separare adium. Amen. San atas, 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 san atas. Bakit may gawas galit? Uy, naunsa man ikaw. Kagalit man ganyan dyan. Uy, hala! Ay! Uy, tarawa niyo yung babaw kilong ni Joaquin. Uy, naunsa man yung Joaquin. Uy, nakadahipal! Hipal! Gawas sa iyo! Uy, sama na, uy! Uhipan! May gawas sa duha ka. Uhipan sa ilong ni Joaquin. Ka na! Gibarang niya ang akong bana! Gibarang na ni siya! Gibarang na si Joaquin! Gibarang ang akong bana! Nag-alindasay na sad ko. Dili na gyud mawagtang kining bation kung pag-alindasay. Samtang buhi pa ang nangandoy sa akong kamatayon. Sa matag trabaho sa mortal kong kaaway nga mausya. Sa matag kinabuhi nga iyang mapatay. Bation ko tayon ang pag-alindasay. Ning gabion, may kinabuhi na sad siyang kipatay. Doon nagyod. Kay hapit makigdubla ang uwang sa akong puti. Sa akong pag-alindasay. Makarelax na ko. Tungod kay nauman na ang akong trabaho. Nanguli na mo, ni ana mo, ni ana gudi ay mo, na mauli na gudi ay mo. Nagkadugo na mo. Nagpasabot nga inyo nang gipagit-kit, gilanlan ang ginhawaan ni atong Joaquin. Nala, sakop na mo sa inyong Pinoyanan, kamong mga buyog, kamong mga bakukan, kamong mga uhipan. Balik na mo sa inyong mga Pinoyanan. Paghuwat mo, may pipila pa ka oras na paabuto. May kuwang pa sa bayad ni Chico. Dili siya. Handa madaanan na para painit. Kana uban tayo na nagtrabaho rungon. Kan-anak. Ang dami nagpainit niya, oy. Ay, pasilan. Kung mahumayan ng tawra nagturda, no? Ihatid na nagturda, ha? Ay, ito kalamisas madyungan. Nara sa mga pizzas. Nara, sige. Ang kalas, ibutang alas limos, ha? Kasi na yung mamulsa sa kalas. Na, yun na. Ayo. Kanon yung mong Joaquin. Uy, pare Chico. Kagungkit mo. Nas kumaril siya. Ay, kumare. Oy. Ay. Dali, pre. Mare? Dali, pre. Bagi ko, ha? Sige, agil lang. Kung sino ito mo ni pare, Joaquin? Na, kumpara ano nila ni Joaquin o Lucia.
tinuog gadi ng barang sa. Ayaw na na ipabalsamar-suwakin. Ay, dili man bitaw. Dili na ako siya ipabalsamar, uy. Ipalubong na dahil na ako siya. Alas 12 ugma sa udto. Dadon na ito sa simbahan. Uki ka sa simbahan, ilubong na dayon. Lipay kayo. Sulo na nato ang higayon. Human sa lubong. Kung mingahon ganitang duha sa usag-usa. Huong-huong lagi hapon ta ha. Kay magduda unya sila nga kita nagpaparang ni Joaquin. Eh klaro na ba kayong di parang mas Joaquin? Human sa 40 diyas ni Joaquin, pwede na mag-live-in na ta, Chico. Lipay kay ko, Chico. Medium. Magmat ko lagi. Sige lang tao na ito lumihan na tao. Ate yun na be. Ate na yun. Sabay pintal ang pen? Joaquin! Kadlaw na. Alas 12 kaganina sa tungang gabi. Namatay ka tong Joaquin, sigon sa kong gipasalig na tong Chico. Alas 3 na pasado sa kadlawon. 3 oras na ang milabay. Wa tingali malimot ka tong Chico nga 13 oras o 13 minutos. 13 sekundos ang tagal nga mohatag sa 6,000 nga kuwang sa iyang gipatrabaho nako. Kung mulapas gani, musunod og kamatay ang labing suot sa iyang kinabuhi. Ma? Pamahaw na. Malit ka niya sa imong klase. Salamat, ma. Nakamatun ko nimo nga wa kay ka makatuog, ma. Kay nabati na ko nga doon ay makasika sa imong kwarto. Nagpaniid ka na di ay sa imong inahan. Nagpaminaw lang. Nabalakabi ako. Ayog ka balaki kining imong inahan. Sige, kaon na. Kaya mo balik ko sa akong kwarto. Biyain lang ko din ni ma. Sige. Lakaw na lang unya ha, kung mo lakaw ka na. Mama Amanda. Mura ba may nagkahasol niya? Unsa ka? Taod-taod na tingali nga wa na ko mahibaw kung unsa na gama sa mga eskwela. Unsa na ning mga eskwela? Mo graduate na ko sa high school, Mama Tilde. Gusto kong mutiwas sa college. Way problema. Magkagasto ko. Bisan unsang kursuha ang imong magustuhan. Mao ka na ipasalig na ko nimo. Pagmatngon lang, di ko gusto nga sagulan ni mong tinunto ang imong eskwela. Likay ang lalaki. Paghuwat nga ako mo'y mupili kung kinsang lalaki ha, ang gusto nako para nimo. Timanan ko ka na, Ma'am Matilde. Tiwasog kaon. Unsa damang oras ta? Pasado ula-ula na sapon. Laos sa sementeryo. O, Chico, ilubong na si Joaquin. Timani kayo. Magpaabot ko sa imong ihatod na kuan hangtod sa 13 oras, 13 minutos ug 13 sekundos human sa kamatayon sa imong gipaparang nako. Diyos, nalimot ko. Mulapas ka ni isa kong gitagal ug di ka pa gani makahatod sa kuwang nga bayad sa imong gipatrabaho nako. Mamatay usap ang labing suod mo sa imong kinabuhi. Nalimot ko. Naon sa ka pa rin, Chico? Milapas na.